si Teacher Dare. Kumusta mga bata? Atungtun-an karon kay ang kamahinungdanon sa kaugalingon nga kaluwasan. Na ako'y pangutana sa inyo. Lingini ang mga litra sa sakto nga tubag. Unsay buhaton kung ikaw gusto mo adto sa gawas? Muuban ba ka sa tawo nga dili nimo kaila? Unsa imong buhaton kung gunitan ka sa tawo nga dili nimo kaila? Kinsa ang sanghiran kung gusto mo adto sa gawas? Nganong malangid man ta sa dili pa kita moadto sa gawas? Karon mga bata, na ako story sa inyo ha. Ang akong story, ang pamilya ni Mama Mila. Si Mama Mila adunay malinawon nga pamilya. Aduna siya tulo ka mga anak. Sila Ana, Bea ug Talia. Nga pulos mga palangga kaayo niya. Ang maayong pamatasan ug pag-amping sa kaugalingon ang gisunod nila nga pahimangno sa ilang mama aron nga pirmi sila luwas sa peligro. Ang kamagulangan nga si Ana manangid kanunay kung wadto sa gawas sa balay. Ang ikaduha nga si Bea makigdula lamang sa mga kaila niya. Og si Talia musulti gayud kung gunit-gunitan siya sa dili niya kaila. Ang mga pahimangno sa ilang mama pirmi nila gisunod para sa ilang kaugalingon nga kaluwasan. Mao nga si Mama Mila hapsay og malipayon nga nagpuyo kauban ang iyang pamilya. Karon ako'y pangutana. Unsa ang ngalan sa mama nila Ana, Bea ug Talia? Kinsa ang bata nga musulti gayud kung naay magunit-gunit niya? Manangid siya kanunay kung wadto sa gawas. Kinsa siya? Makigdula lang siya sa iyang kaila nga tawo. Kinsa siya? Sa ilang tulo ka magsuon, kinsa ang imong ganahan? Ngano man? Karon mga bata, lingini ang litra sa insakto nga tubag. Una, nganong manangid man ta sa dili pa kita madto sa gawas? Nanong mosunod man ta sa pahimangno sa atong ginikanan? Makigdula ba ka sa dili nimo kaila? Ngano man? Muban ba ka sa tawo nga dili nimo kaila? Ngano man? Magpagunit ba ka sa dili nimo kaila? Ngano man? Sunod, lihini ang litra sa insakto nga tubag. Unsay uluhan sa akong storya? Kinsa ang mga anak ni Mama Mila?
Unsa ang gibuhat ni Ana kung gusto siya moadto sa gawas? Unsa usab ang gibuhat ni Bea? Unsa usab ang gibuhat ni Talia? Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Land vehicle box. Mga kagamitan: karton, scissors, pentel pen, ug yarn. Mga pamaagi sa pagbuhat. Gamit ang karton, iporma kini og sakyanan. Pwede karton sa gatas o bisan unsang klase sa karton. Gamit ang pentel pen, drawingan kini og ligid, bintana ug suga. Gamit ang yarn, magbutang og duha ka hikot.